Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Vice President Sara Duterte nagpatutsada sa mga giingong kandidatong naga-vote buying atol sa iyang speech sa meeting de Avance sa Kidapawan City, Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gidugok sa mga supporter ni Vice President Sara Duterte ang meeting de Avance ni ini alang sa pag-ila-ila sa mga senatorial candidate, lakip na sa mga local candidate nga gisuportahan ni ini nga gipahigayon sa Mega Market Kidapawan City, Cotabato adlong Martes. Ato sa speech ni VP Sara, gipatsutsadahan ni ini ang mga giingong kandidato nga naga-vote buying. Kami dito sa syudad sa Davao, dili mi naga-budget og pangpalit og boto. Kay bawo mo nga no? Tutlo ni sa ako ang amahan, sa amo ang magsuon. Kung paliton nimo ang boto sa isa ka tawo, mawala ang respeto sa usat usa. Ang leader nga nihatag unya ningon botohi ko kay kung di ko nimo botohan, di na ti katagaag ayuda sa sunod. Naong na siya og kwarta. Unsay pangalan sa inyong buaya dinhi? Usasab matud pa sa namatikdan sa Vice Presidente ang dili eksaktong kantidad sa pagpanghatag og ayuda alang sa mga benepisyaryo. Sakit kaayo sa ako ang buot sa tinuod lang. Pag musuroy ko, unya mangutana ko, pila ang inyoha ang isa sa pinakadako na mga palitay og boto og sa Bohol 5,000, 10,000 pod ilaha didto. Sa inyoha diri 5,000. Dito ang pinakagrabe sa Zamboanga City. Di ba 10,000 man ang AX? Dito sa Zamboanga, pila ang akap? 5,000, di ba? Zamboanga City, 1,000 lang ilang ang akap, nawala ang 4,000. Sakit sa ako Samtang kalabot sa giingong illegal nga pag-aresto kay kanhi Pangulo Rodrigo Duterte padulong sa the International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands. Hugtanong gibarugan ni VP Sara nga angay matudpang nga manubag ang Marcos administration kalabot ni ini. Yes! Dapat! Because number one, dili to mahitabo ang pagkidnap kay President Duterte diri sa ato ang nasod kung wala to'y approval sa presidente. Dili na makalihok tanan dili na mo stand down ang AFP, ang PNP, dili na makahalihok ang AFP kung wala na approval sa ilahang secretaries. And walay secretary nga mulihok kung walay approval sa presidente. Dapat siya managot kasi that is an impeachable offense. It's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Ginasuwayan pa nga makuhaan og pahayag kalabot ni ini ang kasamtangang administrasyon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.